Mandaue City 55 ka mga parisan ang dungan nga nag-aydu atol sa mass wedding nga gihimo kagahapong adlaw. Ani ang report. Sa pagpaso, gisugdan ang kalihukan sa pagbinayluay sa 55 kaparisan sa panaad sa Forever. Na-transform sa bongga og eleganteng setup ug dayan-dayan ang Mandaue City Sports Complex nga nahimong saksi sa ilang pagminahalay. Mitambong ug mi-witness usab sa kalihukan ang mga city officials. Si Mayor Jonas Cortez mo'y mi-preside sa seremonyas. Kining parisan nga taga-barangay Tipolo moabot sa 20 ka tuig na nga nag-ipon, maong nahinangop nga nakasal na gyud, wa pa gyud sila makagasto. Di sab mahulagway ang kalipay sa magtiayon nga pulos naa sa serbisyo nga nasilyuhan na ang ilang panag-ipon. Ang lalaki pulis samtang sakop sa BJMP ang bride. Sangko gid sa langit ang kalipay, sir. Nahilon na gyud mi. Despite nga puro may uniform personnel, so actually daghan natin nga anong avail man sila nga naamal na yung mga kuan sila. Pero ang sa mga parts are praktikalan lang gyud. Ang importante na higugma ay mahilunan na. Matud sa syudad, giplano nila nga regular na nga himuon ang mass wedding. So ang ako lang to make it last, no? Pag sinaptan na yun sa managtiayon. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.